Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala og mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamating sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mao'y magkapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nagapagpaluna na kamustag-tagsan yung mga limpuranan o banusab sa tagsa ka mga reducits aron sa ingon ni ana. Mao'y niyo magamit sa pagpamati ang hiyon karon sa pagtuon sa mga kamaturan. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon niyo patalihongan dinhi si Bihan sa Power Radio matag gabi kita sa Domingo magsugod kita sa alas 7 bulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabhion. O kini nga tulumanon mabati usab dito sa Waikurat Radio FM karong alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabhion. O mabati kini ninyo dito mga kaigalaan o mga kaigsuunan o gingon manusab dito dapit sa Radyo Ultra. Mabati usab ninyo ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O diha sa teleradyo mabati usab ang atong programa magsugod kana sa alas 12 bulungtad hangtod sa alauna. Sa dinhi dapit sa pulo sa Mindanao o gingon man sa Visayas area daghan ang atong mga istasyonan 22 ka istasyon nila tagsaon pag sangpi tungod kay importante ang atong pagisugutan nga tema niining higayon na karon ining kagabhion. Og nini higayon na karon ikauban panatong uban pa nga mga ministro. Sa gihapon, kumusta? Maayong pagpaminaw sa tanan labi na diha sa BBCM compound kini inyong igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipe katambayayon sa mga pagtuon nga among mahisgutan din karon ining taknaa. O karon sa pagparayon ihatag ko kamo sa kauban pa nga mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalaan o kaigsunan kinusab si Brother Romira Macamos. Makatambayayong karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron dangat kanato nga ngadto para pang kaluwasan. O magpaila pa karon ang usa pa ka ministro. Kumusta kanay mga kaigalaan mga kaigsunan nginyo lang alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga moy usa nga makiguban ning takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagisgutan karon ang kabahin mahitungod sa padayon natong pagtubag sa mga isyu nga gibuhian ni Mitchell Bindilio. Tungod kay ang ato diha ang pagtubag nato kanunay tungod kay duna siya gipangbuhi ang isyu adto miaging Domingo. Tungod kay gisundan manamo ni. Matag programa niya sa iyang sa matag Domingo. Gilantaw na mo na sa YouTube para makita namo og among malantaw kung sa ang iyang mga gipangsulti. Unya duna dayon siya gisulti. Labon kay gibinlan namog mga pangutana, tanawa ni tubag bagod sa mga pangutana katong niingon ko nga si Mrs. White asay tinuod. Kanang imong giingon converted lang og si Mrs. White siya mao'y nagsugod sa SDA. Wala gid mo tubag. Unya katong akong giingon nga matod pa na niya kay sa iyang pangutana gipasibon ako nga ang adlaw kaning adlaw igpapahulay mo'y paagi sa kaluwasan o ang tao nagkahulugag kinabuhi og kaluwasan at ang mga nagbantay nga uban nga dili SDA wala nagpasakop ni Mitchell wala magsunod sa giwali ni Mitchell Bindilio pangutana kana sila luwas dili wa gyapon tubaga kay nagbantay man na sa ikanapulo sa napulo ka kasuguan. Unya unsa man gitubag niya? Wala. Panalitan ang 70 Adventist Reform. Iya bang gitubag na? Dawaton ba nila nga pagbantay po nila sa adlaw igpapahulay husto? Unya husto niya ang ilang pagbantay nagtuman pod sa mga kasuguan, mga kabalauran, walay gilapas bisan usa.
giwali po nila gigamit ang 2G sa Santiago unya sa paggamit nila uyonan ba ni Mitchell Bendilio ang pagwali sa Seventh Adventist Reform husto na ang uban nga mga kasimbahanan nga nagbantay sa adlawng igpapahulay Sabbath keeper kana siya kuan ba kining dawaton ba ni Mitchell Bendilio ako sa ipabor lang beto ba igipatubag awag yung tubaga niya katong nauhiyap pa ang iyang buhok wala gid pud tubaga daghang mga gipangbilin gibinlan kani sa kauban na mo ministro og ni reverend gani nga naihap ba pod o na ilhan ba o na ila ba ni Mitchell Bendilio ang color pos itoy ni Juan Ronilo Mangalos kaubang ministro wala ga pud tubaga pila ka buk yang itoy wa gid tubaga na mao lagi na ang atua kinira ato miaging Domingo nagsulti siya bahin sa nga ato kunong Ginoong Jesucristo gamit siya Lucas 4:16 paggamit na sa Lucas 4:16 doon naman goy texter nga nag-text sa iya nang utana usa pagi relihiyon sa atong Ginoong Jesucristo pagtulunan ingon siya ang relihiyon sa atong Ginoong Jesucristo is dii na paggamit Lucas 4:16 na human na lagbasa iyang tigbasa wa gi nabasa nga giingon nga si Kristo ang iyang pagtulunan is dii na wa gyud o na gipangitaan unsa nga translasyon iya bang gikuana ambot karong gabi iya bang antubagon kay karon dongan man ang programa namo dito sa Dipolog hook up sa Balingasag sunda na po namo na tan-aw na to gitubag ba na niya yan ingon siya way mabasa sa Biblia nga matinun-an ni Kristo nga nagbantay sa kining ang ilang pagsimba Domingo kay ang pagsimba kuno mao gyud ang adlaw igpapahulay niingon siya ang Domingo ting aladto kuno na sa minteryo gamit niyang Mateo 28 versikulo 1 sa marais na nato ni usa tamutikang sa iyang gibuyang isyu na pod gisunda na pod kapila day ang matinun-an ni Kristo ni atong minteryo atong panahon na gikas pag pailuna sa lawas ni Kristo tuslubnganan ikatulo ka adlaw ikatulo ka gabi pagkakadlaw Domingo didto siya didto ang matinun-an pag abot ana question gibatasan na ba nila pero pasultiha siya ang batasan sa mga tinun-an dili simba Domingo kundi ang tinuod nga mga Kristohanon sa unang panahon ang ilang tingsimba Domingo gipangitaan bitaw kag asa mabasa diha ang ilang batasan basta Domingo mo adtong minteryo gawa sa Mateo 28:1 kabasa ka ha be tubaga kuno nas programa nimo ug di pa kakatubag ato mga previous nga mga sunod nga mga kadomingguan hagiton ta ka unsa nga translasyon agoy niyan nabasa na nimo nga nagbatasan gyud sila mo atong minteryo pag abot sa adlaw Domingo dili atong simbahan agoy mo ni giingon ha pag siyor oy na niya na pod siya gisulti atong Domingo kini kunong matod pa na niya ang kini kunong pagbantay kuno sa kini kunong pagsimba Domingo ha matod pa na niya nagsulti din siya niingon siya nga strategy kuno na sa yawa niya atong paminawan ang iyang istorya niya gitunan ang mahitungod sa kamot sa pagsimba sa adlaw Domingo nga nagsumikat yun sa pagsimba nga tos adlaw. Ug mga strategies kaaway igsoon nga maang yawa kaaway sa Dios nga aron ang tao malihi sa pagsimba instead simbahon ang matuod nga Dios adto sila mosimba sa mga binuhat sa Dios instead nga ang biblical mandate or balahon sa Biblia ang simbahon ang magbubuhat dili kay ang binuhat. Tuwa na. Bisag diha lang ta kutob. Ang puntong gikuha nato unsay iyang prinsipyo? Gitun-an kuno niya. Sa previous lugar niya nga wali, gisulti man na atong Domingo. Matod pa pag-istorya niya, gitun-an nato ang gamot. Kung asa gid nagsumikad ang pagsimba nga ang adlaw nga Domingo mo iting simba, didto na nagsukad sa katong pagsimbag adlaw. Strategy kuno na sa yawa kuno ang aron malipat kas tinuod nga pagsimba at tinuod nga pagsimba Sabado. Ha? Dili kuno Domingo. Na karon ha? Moingon ta karon. Oh, kanong gadadon maginas mga ministro sa BCM gipaila lang namo si Mitchell Bendilio. Kay iya man ang gi-challenge ang mga ministro sa BCM patubag po na adtong previous po niya nga mga wali mo nang amo karong tubagon kay ngano siya may nanghagit namo kay nagtuo lagi siya kay wala mi nagbantay sa adlaw igpapahulay sa ipo na unya kay strategy man kasayawa pagkadili ka mo simba basta adlaw Sabado kun laing adlaw yung piliyon strategy na sayawa dili na iya sa Dios mo na iya prinsipyo natanaon ta kay unsa day prinsipyo ginya nganong ang pagsimba kuno basta dili kuno adlaw Sabado
adtos Domingo ni sa ubang adlaw, strategy kuno na nga siya siyawa, dili na pagsimba, pangmo kuno na paglipat kuno sa pagsimba, matuod nga pagsimba ngadto sa Dios. Kay si Kristo kuno wala kuno magsugo og magbatasan nga ang imong pagsimba iatol nimo sa Domingo, kay adto gig Sabado. Niya, paminawan nato ang iyang gisulti ni Mitchell Bindilio. Tan-aw nato ni kung tan-aw nato kung husto ba kas Bindilio og nakaigo ba kasi Mitchell Bindilio aning iyang gisulti. Tan-aw nato ang iyang istorya ha, na paminawan ta. Start na Sunday Keepers. Ayaw na lang muglangan-langan. Balik mo sa dakong simbahan. Wa ko bayar simbahan na ha? Basig makainon mo nga, gibayaran ko sa dakong simbahan. Ako lang mo nga i-challenge. Kay useless ang inyong pagbiyas Katoliko, Iglesia Katoliko, nga ang inyong padayot pagupot, maurag hapon ang adlaw Domingo ang inyong gisunod nga adlaw sa pagsimba. Di ka kabasa sa Biblia nga nagsugo si Kristo, nagbatasan si Kristo nga ang adlaw Domingo mo'y adlaw sa pagsimba. Ngani, kung imong basahon. Okay. Unsay gisulti ni Mitchell Bindilio? Matod pa na niya, di ka kabasa sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo nagsugo nga ang pagsimba adto sa Domingo. Pangutana, asa pod si Kristo nag-ingon? Mandatory. Nga kinahanglan magsimba ka, iatol nimo sa adlaw Sabado. Na? Kabasa na kana? Na, maproblema gyud ka karon. Mailang ka maningil da. Way mabasa nga si Kristo nag-ingon nga ang pagsimba iatol Domingo. Wa magsugo niya pangutana. Nagsugo si Kristo litra por litra. Kay litra por litra man imong gusto, sugalan ta ka. Na? Mao na ron mo nang pagsiyor lagi. Kay para ka dili ta na mabulilyaso, sultihan ta ka strategy man ka sayawa. Ang pagsimba nga dili iatol og Sabado kay adtos Domingo, mato pa nimo Sabado gyud. Kay nalipat na ka, basta mo simba ka dili gani Sabado ang tingsimba nimo, lipat ka ana. Nisunod ka strategy sa yawa. Ang pangutana karon kinira ang mga apostoles nisunod sa pagsimba strategy sa yawa. Bisan pagani ang manulunda, dili man gani magsimba ang mga apostoles ni Kristo. Sultihan ka lang namo, Mitchell Bindilio. Naba sa Biblia, Brad Hernan, nga bisan pa si apostol nga si Pablo nagpahayag yun, nga bisan pang manulunda, dili sila gasimba na sa manulunda, kay Dios ra ang ilang simbahon. Na Brad Makarayo, basahon taning Kolosas Kapitulo 2, versikulo 18. Ayaw tuguti nga adunay manikas kaninyo pinaagi sayang kabubutong pagpulo pahiubos ug pagsimbag mga malulunda sa pagbarog niya diha sayang mga pananaon nga walay katarungan nga nagapasigarbo tungod sayang unodnon nga mga paghuna-una. Busa, giingon ni apostol nga si Pablo na dia ayaw tuguti. Muna giingon ni Pablo unsay dili patugutan, Brad Hernan? Ayaw tuguti nga adunay manikas kaninyo. Oh, sa unsa man? Pinaagi sa iyang kinabubutong pagpulo pahiubos ug pagsimbag mga manulunda sa pagbarog niya diha. Nana, busat wala sila nila nabuhata nga magsimba sa manulunda. Unsa naka dito siyawa? Nakaron tan-awon ta sa Biblia, Brad Jisrael. Naabagyod gipahayag sa balaang kasulatan, Brad Rome. Pabor naman nimo ang Biblia. Naabagyod nga bisan pa si Juan sa atong mabasa sa Biblia. Wala gyud bisan pang manulunda dili pod pasimba ang mga manulunda. Atong pagbasahon Brad Makarayo kini nakasulat sa pinadayag sa iyang kapitulo 22. Sa iyang bersikulo 9 hangtod sa 10 nagaingon dinhi. Apan siya mingon kanako, ayaw pag buhata kana ako maoy usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo o sa imong isig kaingon mga propeta o sa mga na nagbantay sa mga pulong niining basahuna mao simbaha ang Dios sa Dios og siya miingon kanako ayaw na lamang pagtimri ang Bisag diha na ta. Oh. Unsay giingon sa 8 hangtod bersikulo 9? Giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan, ako si Juan, mao ang nakadungog ug nakakita nining mga butanga.
O sa pagkadungog, o pagkakita ko niini, mihapa ako sa pagsimba diha sa tiilan. Sa manulunda, nga mao ang nagpakita kanako niini. Apan siya miingon kanako, ayaw pagbuhata kana, ako mo'y usa lamang kamasig kaulipon uban kanimo og sa imong kaigsuonan nga mga propeta og sa mga nagabantay sa mga pulong niining basahona. Maoy simbaha ang Dios. Musimba unta si Juan Bautista. Wala man siya muhapa unta siya. Giingnan sa manulunda, ayag buhatan na kay ako isig kaulipon gapon nimo. Maoy simbaha ang Dios. Ang mga apostoles dili sila musimba sa manulunda. Ang manulunda po dili pod pasimba sa mga alagad pod sa Dios o sa mga tao sa atong nabasa sa Biblia. Kay sila kaparehos nga nag-alagad ngadto sa Dios. Naunsa nakahaog yawa mo'y simbaho di gyud sila musimba, di kani musimba sa manulunda. Adto na. Pero matod pa na niya, ang pagsimba basta Domingo nga adlaw di sa yawa nga dili matuod nga pagsimba. Kay matuod nga pagsimba adlaw nga igpataw. Mao na ang mga wala magbantay sa adlaw igpapahulay karon. Kalakip ng PBCM mo nang larason niya. Apil ng PBCM karon pangutana kinira. Ang mga apostoles ni Kristo di man musimbag manulunda. Ang pangutana manulunda di pod pasimba pod sa mga alagad sa Dios. Question, nagsimba pa sila giyawa? Wala. Ang pangutana sa balaang kasulatan si Juan. Tan-awon ta. Si Juan Brad Israel, kung susiyo nato ang Biblia, ang iyang pagsimba Sabado ra ba gyud? O dunay pagsimba? Nga dunay pagsimba nga gibuhat ni Juan pero tuan nahimutang sa Domingo nga adlaw. Doon ay pagsimba sa mga apostoles. Usa si Apostol Juan, nagsimba siya sa adlong Domingo. Niya atong basahon dire sa Biblia ang pulong sa Dios. Giingon dire sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 10 giingon, adlaw kato nga Domingo ug diha ako sa pagsimba. Apostol Pablo nagsimba sila adlaw nga Domingo. O busa, karon pangutana. Nga pagsimba adlaw Domingo wala iatol sa Sabado. Naa. Unya, way nabasa. Di mo na ba kamay mabasa? Nga mga apostoles na ay pagsimba na Domingo. Ha? Kaya wala nila na batasan na. Oy, apangutana, misdil ka mangita, batasan yun ang imong pangitaon? Question, kung gusto ka, batasan pangitaon. Pangitaan ta ka, sa gibasa ni Mos Mateo, pag adto dito sa matinunan dito sa lubnganan, gibatasan na, kabasa na ka diya, ikaw naman nag-ingon nga nagibatasan nila na? Usa na translasyon, nagibatasan sa mga tinunan ni Kristo pagkatos misteryo, nakabasa ka na? Nagitong ta ka, tubaga ko na, pakitain mig bersikulos Biblia, nga na ay nagpamatuod nga ang adlaw Domingo gibatasan nila ting adtong misteryo na mauna muna giingon og maoy magdaghan ay pagway magdaghan na tan-aw na to ni karon wala gina na dinhi na asa pa sa Biblia Brad Hernan nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo na igihimo nilang pagtigom nilang pagsimba ug kanang adlaw nga gitigom nilang pagsimba dili Sabado kun dili tuan na higunong sa unang adlaw nga mao ang Domingo. Asa mabasa Brad Hernan? Una pagbasa ang King James version. Basahon ta Brad Macarayo sa King James version ang Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Og sa naunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. Brad Macarayo, basahon ta ang buhing pulong. Sa imong giingon diha sa gibasa nimo sa Buhat 20 bersikulo 7 naaman post ato sa lingwa usa ka motabok sa laing translasyon. Sa nahaunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Dunay panagtigom nila pero ang giingon sa nahaunang adlaw sa semana. Unsa may nahimutang sa unang adlaw sa semana? Unsang adlaw? Kung tan-aw ni Mos Gregorian calendar, ang unang semana Domingo gyud na.
Mugawas nga adtos Lunes ikaduha, mugawas gyud ikaunom, mao gyud ang Biyernes ikapito mugawas, mao gyud ang Sabado. Mo nang ikapitong adlaw, adlaw igpapahulay. Pangutana, nagtigo man sila sa ng adlaw, tuas Domingo. Gitinaw pa gyud Hernan nga kining giingon diri nga nahaunang adlaw nagsimba sila ini unya giingon dinhi nga kining naunang adlaw Domingo gyud sa translation nga uban nga atong basahon sa Biblia. Basahon ta ang buhing pulong nga Biblia sa maura gihapon nga sitas buhat kapitulo 20 bersikulo 7 ang atong basahon. Nianang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba ug sa paghandom sa panihapon sa Ginoo. Din si Pablo mo nagwali tungod kay gumikan siya sa pagkasunod adlaw, gitaas niya ang iyang pakigpulong. Ang punto Brad Macarayo, gitataw dinhi sa ang buhing pulong nga Biblia ni anang Domingo nanambong kami Sa pagtigom sa pagsimba. usa ka tigom nagwali si Apostol Pablo. pangutana kauban mo Pablo nya nganong si Pablo tuwa man nagwali sa Domingo ilang tigom simba. Nganong wala na ingon yang Domingo, paabuta lang nato kay tuwa atong tigom, kay batasan ra ba nato, tuang tingwali namo, tuwa ang amo atong tigom, tuwa atong simba dito Sabado. Wa lugar may balos Pablo ana. Una mo yung kasi Pablo, oyon ka nga si Pablo ang iyang gisunod strategy sa yawa. Na mauna ron maproblema gyud ka. Na moingon ka karon ang matuod nga pagsimba Domingo, ang kining Sabado, ang husto nga pagsimba nga maunang dawaton sa Dios, iya gyud sa Dios nga pagsimba maunang iaton sa Sabado nga nagbantay ka kay katong dili nagsimba atol sa Sabado, maunang dili tao sa Dios. Ang pangutana, ang kana kuno pagsimba iya siyawa, question pangutana, ikaw rin nag-ingon ana na gumikan kay si Kristo wala magsugo nga ipasimba ka adtos adlaw Domingo ang imong pagsimba kay adtos Sabado. Pag wala nagsugo sa ato pa dili sugo sa Dios. Sa ato pa ang kanang pagbantay sa kanang pagsimba nga tuan ay tunong dito sa Domingo. Moingon ta karon. Domingo man tingali ang gibantayan ani. Oy, wala may labot sa imong giatake. Kinsa giatake Iglesia Katolika. Imo nang giatake sila na. Pero gumikan kay wala may nabantay sa anong pulay. Apil mi kay gi-challenge mi nimo na ang amo. Tan-aw na to. Kay imong giingon nga amo tinun-an ni Kristo, Sabbath keeper. Unya ang pangutana karon, dili dito Sunday keeper. Question, ngano man nga ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, doon na may pagsimba sinuwan si Apostol Pablo. Siya pa'y nagwali, nagtigom ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Adlaw Domingo, sayop na dili. Na mauna gid karon. Na natanaw na to. Muna giingon na to, basahon ko sa niya sa bala ang kasulatan, ang amo diya, wala may maguan dito, Domingo ba? Bisag asa anang adlawa, managsamara pili kag asa. Na atong basahon sa nako diri sa Roma. Roma 14 bersikulo 5 ang akong pagabasahon sa bala ang kasulatan. Unsay gisulti ni Pablo? Ang usa ka tawo nag-ilag usa ka adlaw, ingon nga labi pang maayo. Mao nang adto ba ka sa Domingo, adto ba ka Sabado? Katungod na kay nalatid lagi na sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagatag freedom of speech, gitagatag freedom of religion. Mao na diha nga nalatid. Karon kun ang atoa diha do na kay libertad sa pagpili. Kung piliyon nimo ang relihiyon nga nagbantay sa adlaw igpapahulay Sabado, dito ka. Kung nagbantay po og dito sa ang iya pong pagsimba Domingo, dito ka. Ingon ana nga sistema, pero gamito na gani nga ikaw ipasiatab mo sa imong kaugalingon na gusto, diha na mo gawa susihon ta pag gusto ba kang dili. Mao man na karong magdigahay tas kanginan. Imo nang gisulti sa ere, gisulti po na mo sa ere. Tanaw na to ni. Sa balaan kasulatan atong tanawon. Giingon dayon, ang usa ka tawo nag-ila usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. Samtang ang laing tawo nagaila sa tanang mga adlaw ingon nga managsamara. O na, ang uban pong tao nag-ila sa tanang mga adlaw ingon nga managsamara. Kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit nga pagkadani diya sa iyang kaugalingong huna-huna. Kung naso nahuna diya nga, kini managsamara, magpili kong asa kung musimba ning adlaw ni. Muna gi-explicar ni Apostol Pablo pero ya pinasahe. Kay nga naman to aragin sa Sabado, aragin Sabado iya ha. Uy, ang Biblia wala nimo na mahigti. Labang dili ko niyo mahigtan ang prinsipyos mga tao. Ingon ana nga sistema.
Pero sa balaang kasulatan, kung doon na may nagsimba, o niyang ilang pagsimba, tuas, adlaw nga Domingo na hitunong, muna gingon, kana doon na sila gibasihan. Kung ikaw po nagtudlo po ka, nga ang ting simba yun, mao ang Sabado, doon na kay gibasihan. Ang matag usa doon ay gibasihan. Ang problema karon ang gibasihan, na gusto ba nagwala? Ha? Ingon anara, na karon din kita. Sa balaang kasulatan, gisplikar man ng Apostol Pablo, doon ay mga tao nga nag-ilag, mga adlaw nga, ang tanang adlaw managsamara. Doon na bagi-style sila pagsimba, nga adlaw-adlaw sila nagsimba. Kung atong susiyon sa balaang kasulatan, Brad, Jisrael? Niya atong mabasa dire sa buhat, Kapitulo 2, versikulo 46, ang Biblia nga atong pagbabasa ng buhing pulong, giingon dire, nagsimba sila adlaw-adlaw didto sa templo. Bisag diha kita kutob, Brad Makarayo, nabasa na to nga adlaw-adlaw sila nga mga apostoles nagsimba. Nagsimba sila sa dito sa templo. Oo. Na karon, sa nabasa sa balaang kasulatan, unsa ilang pagsimba? Adlaw-adlaw, sa tanang adlaw. Busa gihurot. Na adlaw-adlaw sila nagsimba. Wa na maingon nga Domingo ni natunong. Ha? Bisag asa sila na sa ato nabasa sa Biblia mo nang giingon nga managsamara. Sa balaang kasulatan naa. Pero kung lang tao na to, unsa gid ang prinsipyo ni sa atong Ginoong Kristo bahin sa adlaw Paulo kay matud ra ba ni Bendilio ang pagtulunan ko ng Kristo o relihiyon ni Kristo gipangutana sa texter kung sa relihiyon ni Kristo tubag niya SDE kauban kuno niya mutong gipangitaan nato asa mabasa nga SDE siya gibasa ang Lucas 4:16 wa gid si Kristo nag-ingon nga mo ni akong pagtulunan ang akong relihiyon SDE ko na wala gyud yang kaugalingon yang giwali na unsa ka nga translasyon na mo na gihuwat nato sa kahanginan. Unsa nga translasyon Lucas 4:16 nga nagpamatud si Kristo yung relihiyon SDE na be? Agoy, muna giingon pag siya Roy na ug kami na maputos kas pangutana di nagpabilin ra bagin ng mga buhi nga among pangutana nagbarog wa ra bagin nimo na matubag hangtod karon Mitchell Bendilio na ni asay sagam na gibinlan namo nga ang atong Ginoong Kristo kon Sabat kipir pa nga nung nakita siya sa mga kaaway sa una sa mga nagbantay sa adlaw ipahulay nakigbatok ni Kristo nga ang mga nakatungula mo tuo ni Kristo ang ilang prinsipyo nagbantay sa Sabado. Unya pangutana karon usay nakita lang Kristo, wa gyud magbantay sa adlaw ipapahulay. Doon na dayon siya sagang. Ang iyang gisagang sa 1:16 paminawan ta ug unsa ang iyang sagang ug nakasagang ba gyud. Tan-aw na to ni, paminawan ta iyang sagang. Ya. Laay mabasa yun na si Kristo naglapa sa adlaw ipapahulay. Mabasa yun na siya. Oskog kadiyot, admitado mo de ka na ay mabasa nga si Kristo naglapas anay paulay. Asa pangamutiha ang imong Santiago 2:10. Palihog pagbasa gani. Ha? Palihog pagbasa gani, Brother Hernan, Santiago 2:10. Kay tan-aw na to ning iyang kinaham ra ba niya? Paluma-luma kag ingon nga kinahanglan magbantay kasugo sa Dios kinahanglan walay mo pisik bisan usa. Santiago 2:10 palihog pagbasa iyang kinaham na sitas. Kay si bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin ini siya mahimong malinapason sa tanan nini. Tuana, ikaw rin nagtunggaan. Ayaw dipinsa ka. Adili naglapas si Kristo. Iyon anda nga sistema. Sud gawas makasrason nimo. Oh? Na, mo lagi nagiingon bagyo sugato nimo. Na, yan na, padayon ta. Ito naman halos nga mabasa na siya. Pero, unsa may gawas ngayon niya kung si Kristo nga naglabas, unsa pa'y prinsipyo, unsa pa'y ilang gingon nga si Kristo, unsa si Kristo, Juan 9, versikulo 16, basa. 9:16, tangaingon, ang pipila sa mga Fariseo, miingon, katong ba na diligikan sa Diyos, kaya wala siya magbantay sa adlaw nga ipagpahulay. Ang upan na nagingon, masaon ba sa kataong makasasala ang pagkahimog mga milagro nga sama nini, o diha kanila yung pagkasumpa
Bindilyo? Abi kay naa man diha nga ang nag-akusar ni Kristo nga wala siya magbantay sa adlaw igpapahulay. Wala mo tuo nga si Kristo gikan sa Dios. Apangutan na karon niingon man ka. Si Ibni imong gilitok wala mi labot anak kay sila may bahala sila motubag anak. Ang sayad na kay og sa uban. Karon nga nagamit sa Juan 9:16 kami na. Usa na mi ana mo nang among ginipinsahan. Nganong gidala na mo sa kahaginan ni. Kay imong gilaras gidungagan man nimo tama na unta to didto niingon man ka nga og sa uban na nagamit ba mi ana di gilaras mi nimo apil mo nang gitubag namo diri sa ere. Question kinira nahusto ba ka sa imong pag-ingon nga matod pa nimo kuwang pa na kung niingon mo si Kristo wa nagbantay sa adlaw Paulay kay mo giingon sa mga Fariseo mo ingon pud waton pud unta ninyo nga si Kristo dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw Paulay nang anong wala ra man magbantay sa adlaw Paulay mao ra may gidawat ninyo di man ninyo gatuohan nga si Kristo dili gikan sa Dios oy naon napangutan na karon kini ngano ang gidawat ni Kristo nga siya gikan sa Dios ang nagtuo ni Kristo unang-una iya matinunan ngano nagtuo kag Sabbath keeper diha ka na sayo. Susiyon naman ang pag-abot sa unahan karon. Kay mao may prinsipyo ug tuuhan ninyo ang gisultis Pariseo nga si Kristo dili gikan sa Dios. Wa siya magbantay sa adlaw Paulay. Ngano ang dili ra man pagbantay sa adlaw Paulay indawaton. Nganong gidawat man ninyo siya nga siya gikan sa Dios. Oh, oy naunsa man ka imong ipasunod siya. Kung ikaw nakasabot ana imo ra na. Niingon ka, oy na kining mga tawhan na karon kinsa may nagsunod. Niingon niya, o kato wala mo tuo nga si Kristo nagbantay sa adlaw ipapahulay. Napangutan na karon, kami lugar, ikaw lugar na gusto. Sa imo ra baya na bubumirang, kwentaha ko na. Unsay doktrina sa Pariseo? Di ba nagbantay sa adlaw ipahulay? Unsay doktrina nimo? Di ba nagbantay sa adlaw ipahulay? Na unsa man tawo kay ayo ako na pagkwenta ko no. Unya paingon kag parehas me. Question, nagbantay ba sa adlaw ipahulay? Ang Pariseo nagbantay sa adlaw ipahulay wa? Di ba nagbantay? Kinsa ka parehas na nagbantay? Di ba ikaw? Uy na unsa man tawo kay klaruhan na oy. Klaruhan na pagkwenta oy. Kung magkwenta ka, utro gani, i-review gani na, ibalik sa iyong programa. Na, mauna karon, ayaw ipahid ang doktrina sa Pariseo, diri sa, wala magdoktrina sa doktrina sa Pariseo nga nagbantay nga, Sabbath keeper, nga nagbantay sa adlaw, igpapaulit, Sabado. Uy, naunsa man tao ka mo, lagi na, di na ba na mo ni madalas iri, o wala ni mo ni hilabte. Ha? Muna giingon ako, pasensya sa tanan nga nagbantay sa adlaw Paulay, pero kay gisugok ni Mitchell Bindilyo, mo ni makasagumak sa among rasonin na siya may gipahinungdan na mo ani, kay siya may nagdala ani. Unta, imong idibuylop ang imong pagbantay, ang imong pagkasabat keeper, ayaw sawaya ang dili sabat keeper. Mauna, na din hita karon atong susihod, padayonon ta pa. Lami ni siya, padayonon ta pa. Unsay gisulti, unsay iya gisulti dayon ato pareho no. No, atong basahon. Ang one is versikulo 19 gatos 21. Unsa tay giingon ni sa kanang Pariseo kang Kristo gawas nga naglabas. Basa. Huwag mahitabo na usab ang pagkasambaki sa mga Hudiyo tungod ni mga pulunga. Daghan kanila ang nanagingon kini siya giyawaan o pagsalimuang. Ano nga matiman mo kaniya? Ang uban na nagingon, kining mga pulunga dili iya sa giyawaan. Makahimog ba ugol ang yawa sa pagpabuka sa mga mata sa buta? Okay, makababa ko. Kanang mga tao karon nga nagingon nga si Kristo naglabas sa adlaw ipapulay. Dawaton ba nila nga si Kristo dili gikan sa Dios? Dawaton ba usab nila nga si Kristo giyawaan, si Kristo nagsalimuon? Tuan na, kamo nag-ingon karon. Dawaton ba po ninyo kay mao man pagtos Pariseo, dawaton ba ninyo nga si Kristo nagsalimuang giyawaan dili gikan sa Dios nagsalimuang? Oy naunsa naman ka? Nganong ipaawat man nimo ni Pariseo? Wa gani mi mo awat kanis pagbantay sa adlaw ipahulay diha na hinuon sa prinsipyo sa mga Pariseo nag-ingon si Kristo dili gikan sa Dios nagsalimuang si Kristo giyawaan mo na hinuon ipasunod namo. Naunsa man tawo ka oy? Ha? Ingon ana ra, kung gusto kang muawat, awat. Pero kung pananglitan gani nga adlaw imong pahula, wa gani mi. Kuna-una ara kun analisar yung bindili sakto mo ning paningil namo. Ha? Wa gani mi mo dawat, wa gani mi mo tuo, wa gani mi mo sunod sa Pariseo nagbantay sa adlaw ipapahulay nga Sabado. Unya musunod na kay noon mi karon nga. Unya dawaton po ninyo si Kristo nagsalimuang. Unya si Kristo dili gikan sa Dios, giyawaan si Kristo. Unya unsa man taong ka ayaw ipamugos do. Tan-awa sa ug unsay mga kung na unsay mga prinsipyo pod anang wala magbantay sa adlaw ipapahulay. Unsa ila doktrina? Usa ka mo laban nila, usa ka mo question. Pero wala nila doktrina, ayaw i-question. Uy, naunsa man ka? Ha? Mo question ra man kaswa nimo madunggi? Nagbuhat-buhat ra man kag istorya aron ka maka-question. Dapat Bindilyo, ang imong kaugalingon mo'y una nimo pangutan-on. Oh, kung sa sabihin
Oh, galingon. diha di mo una i-apply kay og dire ka namo na gikan sa sinugdan sa pagsugod namo on air namo ikaduhang Domingo na gidipinsaan na namo ni Brad Macarayo niya sa mga kaubanan Jisrael og Brad Camos na karon na maningil ka namo. Oh, napagpaningil meron pang nahusto. Oh, na. Padayon Oh, na na. pa. Gamit siya Juan 15 Jis na atong padayon ni. Kay napa siya gigamit nga ang ato kunong Ginoong Kristo gideklarar bisan pas Poncio Pilato wa gid kuno makalapas sa sugo adlaw ipapahulay kuno mapaninglang ka ra man namo aron padayon na to paminaw. Bitaw, pangutan ninyo higala. Pero atong pangutanon si Kristo. O kung sa man siya maninapason pag matinumanon. Atong basahon ng 1:15 versikulo 10. Mauni mga kaigsonan kaya ang mga tao tuha ni David sa mga pagpasangil kang Kristo. Basa, 1:15. Sige nga. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin ka mo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, o nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Okay. Unsay giingon ni Kristo, nagtuman siya sa mga sugo sa iyang amahan. Kansang sugo ang atong ipapahulay? Kansang sugo? Sa Yawa o sa Diyos amahan? Ay kung hinahimo ni mong bakakong si Kristo. Ningon si Kristo, nagtuman siya. Ningon ang mga parasiyo, naglapas siya. Dili siya gikan sa Dios. Nagsalingon siya. Ngano man ang mga tao karon, mutuo man nga sa gisulti sa mga parasiyo nga si Kristo naglapas, pero di man sila mutuo, nga di man sila mutuo o mudawat sa step sa principios parasiyo nga si Kristo dili gikan sa Dios, kundi gikan sa Yawa. Di po sila mutuo nga si Kristo nagsalingon. O sa Oh na. Oy do. Mataw pa nimo kisa may nagsugo sa adlaw ipahulay yawa o Dios, busa Dios. Unya sa gisunod ni Kristo, kasugoan sa Dios. Unya pangutana kana naglitok na sa Kristo diya. Juan 15:10 basa kuno na usa translasyon adlaw ipahulay ni pasabot. Adios. Pagklaro ang nakargang adlaw ipahulay. Kun do na susiyonon palagi na. Ayaw konklusyon diha mang kagbasa ka mo konklusyon ka wa pa diha mapaninglan ka. Naagi basa nimo diha. Tuprong sa imong gisulti. Nga naa adlaw ipahulay ang sugo sa Dios na. Unya na ang gituman adlaw pahulay ayaw raw. Uy abi kay nakabasa maka allergy ra kay kagwan kung sa kuan pa ni dali kay ka mga toldo. Ha? Na? Ato na tanaw ni sa Biblia karon padayon na ta pa unsay iyang gikuan anhing nagpakamaayong laki kunuhay. magwali. Pasalaag. Okay. Nga atong basahan, tinuod bang ipasangin si Kristo. Lucas 23:14-15 basa. 23:14, unya gipatigong ni Pilato ang mga saserdote nga punuhan ug ang mga pangulo Idaan ninyo ako. idad-an ninyo ako initawahan na ug sa sumbong nga siya nagpahisalang sa mga tao. Ug tapos masusi ko siya sa inyong atubangan tanawa. Ako nasuta nga siya dili nasatan sa inyong mga gipasamangil bato kaniya. O sas ba na pasubano sa mga parasiyo si Kristo maglapas? Abi na akong nanawala raning mga klasas mga tao hangtod karon ni apa man gyapon. Tuana, ningon siya nga abi kuno niya og wala na nang klasiyas mga tao kuno. Naapa kami na gipasabot ang wala ang bantay sa adlaw paulay. Question, kinira, ningon ka man yun, gibalik-balik pa na sa imong programa sa ere. Matod pa na nimo nga nagsulti ka, nga gideklarar ni Apostol Pablo nga walay sala siya ang atong Ginoong Kristo. Unya dili tinuod nga siya wala ang bantay sa adlaw paulay. Nakagibasa nimo? Agoy, pagklaro pa ya diado. Kay kana rabang 23 nga kapitulo pagatubang ni Kristo raban sa atubangan ni Poncio Pilato sa hukmanan raba dito, ang kaso raba ana og ingon man ang sumbong raba, di raba adlaw pahulay mo giskutan dia. Asa ni gawas adlaw pahulay dia? Ngani apo si Pilato, wa ko'y nakitang salaan ni kay kini siya tinuod ning nagbantay sa adlaw pahulay naa. Agoy ayaw baya pagklaro baya dia daw. Do. Magsugod na sa kapitulo sa versikulo 1, kapitulo 23, mahumana sa versikulo 25, kay pag-abot sa 26, mo nang gilansang na sa Christos Cross. Question, asa diya? Isugod gani sa versikulo 1, sa versikulo 2, basahan gani, Brad Hernan, tanaw na to karon sugalan tani, nagpakamaayong laki, tanawon tani. Be, sige, basahan ko no be. Lucas 23 kapitulo 2. Kapitulo 23, versikulo 2. 23:2 og sila misugod sa pagsumbong bato kaniya na nag-ingon kining tawhana among nakita nga nagpahisalaag sa atong nasod og nagdali kanamo sa paghatag og buwis kang Cesar og nagdili kanamo sa paghatag og buwis kang Cesar og nag-ingon nga siya mao ang Kristo nga usa ka hari. O na, hutdo ni mo na.
Nagdili sa pagbayad og buwis ditong Oh, Cesar. nagdili, oh. Muna ilang sumbong. Nagsugod sila sumbong ditong Kristo dito atubangan ni Poncio Pilato. Pangutana karon o nga siya maupod si Kristo. Ang pangutana dia asa dia nga nigawas sa adlaw paulay nga mo'y gisgutan dito ni Poncio Pilato. Naa, wa ko'y nakitang sala aning tawhana kay kini siya dili tinuod nga ang inyong giingon nga siya wa magbantay sa adlaw paulay kay si Kristo akong nakita nga nagbantay sa adlaw pagpapahulay. Naa, Benaabas Kapitulo 23, versikulo 1 hangtod versikulo 15, gibasa nimo. Bisa pag ipalapos nimo sa versikulo 25. Basa ako no diha. Kabasa ba ka? Kabasa ka, may laki ka. Agoy, muna pagklaro diha doy, pagsiyor doy. Maulagi na, magukod ka na lagi. Na, ato ning sugalan. Kay matod pa na niya, sabat kibira matinunaan sa atong Hesus Kristo. Ug daghan atong previous niyang wali, matod ba daghan kaayo nga panahon, daghan bisis nga si Kristo nagwali sa adlaw paulay. Unya naa nga bantayan gyud. Unya karon ang pangutana, ang mga apostoles ni Kristo, unang Korinto 11 bersikulo 1. Ningos Pablo, magmaawaton kamo kanako, sanglit ako nagmaawaton man ni Kristo. Unya ang pangutana naapod sa nakasulat pud sa unang Korinto 1 bersikulo 10 nga naa diha nga usa ra sila sinultihan, usa ra pud sila panghuna-huna. Dili sila magkabahin-bahin. Sa ato pa ang sinultihan ni Pablo mao ra pud imo. Unsay gisulti nimo? Buo gyapon ang napulo ka sugo. Pero unsay gisulti ni Apostol Pablo? Giguba ang napulo ka sugo. Ikaw ra may nagsulti-sulti ana. Dala man namon naa kay contemporary English version, Holy Bible. Contemporary English version. Basa ko nung Ephesian kuno dia og di ba ka masupalpal ana. Kauban mong Pablo. Dili kauban mong Pablo. Unsay gisulti ni Apostol Pablo Ephesians chapter 2 verse 14 and verse 15. Unsay gisulti? Christ has made peace between Jews and Gentiles, and he has united us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave his own body to destroy the law of Moses with all its giingon rules and commands. Unsay gisulti? Gihimo ni Kristo ang kalinaw sa taliwala sa mga Hudyo o mga Hintil. Gihiusan niya, gihiusan niya sila aron sa pagguba sa nag-ulang nga bungbong. Gihatag ni Kristo ang iyang lawas sa pagbungkag to destroy the law of Moses. Gihatag iyang lawas aron sa pagbungkag sa balaod ni Moses, to destroy to the law of Moses. Ang pangutana karon, unsa man ang giingon to destroy the law of Moses? Kay unsa man na? B44 sa Malakias. Pabor naman nimo Brad Jezreel. Tan-awon ta. Niya sumala sa gisitar mga sitas Brad Makarayo gingon, hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Moises sa akong alagad nga akong gisugo kaninyo didto sa Horeb alang sa tibuok Israel bisan pa ang kabalauran ug ang mga tulumanon. Busa, doon na dahil gisugo dahil balao dahil nga ni Moises pahinumduman nga gisugo ang balao ni Moises nga gihatag sa Dios dito sa bukid sa Horeb. Brad Hernan, unsa man ang giingon sa balaang kasulatan nga balaod ni Moises nga gihatag sa Dios dito sa bukid sa Horeb. Basahon ta Brad Makarayo ang Exodo Deuteronomio kapitulo 4 Versikulo 10. kama 13. Deuteronomio 4. Deuteronomio 4 Aranjis. Sa adlaw nga nagtindog ka sa atubangan ni Jehova nga imong Dios sa Horeb, sa nag-ingon si Jehova kanako, tigumon mo kanako ang katawhan og papatalinghokon ko sila sa akong mga pulo karon sila magatuon sa paghadlo kanako sa tanang mga adlaw nga magakinabuhi sila sa ibabaw sa yuta nga magatudlo sa ilang mga kabataan. 13. Og siya may pahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo ug iyang gisulat kini sa duha ka papan nga bato. Tuana, unsay gisulti? Nga ang katudeng balaod ni Moises nga giingon ni Pablo nga gibungkag to destroy Sa Holy Bible. Sa Holy Bible ang katong Napulo ka sugo. katong balaod ni Moises
Tudalo og Moses. Unsa to? Mao to di ay na katong napulo ka sugo nga nasulat sa duha ka papan nga bato. Unsa man na i-summarize nako para pagdaginot sa oras. Exodo 20 bersikulo 8 hangtod bersikulo 11. Ang ikaapat ka sugo pagbantay sa adlaw ipapahulay. Na doon naman giingon to destroy to dalo og Moses. Unsa man na? Mao na napulo ka sugo nasulat sa duha ka papan nga bato. Unsa man na gibungkag batanan? Wala. Asa man ana og asa gani? Ang balaod niya pag abot ni Kristo wa na nila tumana, mauna siya. Ha? Mauna. Motong naas Lucas 4 Juan 9:16 nga imong giswayan pag sagang bendelyo. Sagang nga way klaro. Sagang nga nabukulan pug ka. Sa rason, wa mo lusot. Ngano? Kami imong giingon abi nimog wala na. Naa pa man day kinsa may naa pa karon nga ang mga parisyo ang ilang doktrina nagbantay sa adlaw ipahulay Sabado. Kinsa may nagsabado karon di ba ikaw? Agoy, ayuha baya. Ayuha oy. Munang pagsiyor gyud sa imong prinsipyo, musulti gani ka ayuha. Kay basin og masipyat ka na pulok-pulok ang agi nimo basta ikabangga nimo ang mga ministro sa BCM sa rason. Ingon anda ang sistema. Now, dinhi na ta. Tan-aw na to. Ang mga apostoles ni Kristo di pareha sila. Kung si Bendelyo, buo kaayo. Ang unsa ang kining balaod nga gibantayan ni Kristo og sa mga tinun-an. Kay si Kristo Sabbath keeper gud. Ang relihiyon ni Kristo gud is di gud. Kauban kuno sila. Giangko ni Mitchell Bendelyo. Na question gipangita kana. Nganong man nagkalahi man lagi sinultihan. Kung si Pablo destroy. Gibungkag ang balaod. Pag-abot ni Kristo nakita sa mga Pariseo nagbantay sa adlaw paulay, si Kristo wala magbantay sa adlaw paulay, wala magbantay sa Sabado. Bulag na sa imong prinsipyo Bendelyo. Igon sama kang Kristo. Di ba si Kristo tinun-an? Tinun-an ni ang tinun-an hinuon ni apostol. Mas mugawas lugar karon nga ikaw mas tinun-an pa lugar kay ni Pablo. Oy napagklaro ba yan ha? Kung si Kristo, kung si Pablo pasultan bungkag, unya kung ikaw buo. Natanaw na to. Kay doon na siya gisaligan. Tungod ba lang sa imong nakabasa kag Juan 15, versikulo 10? Nga doon na gituman ni Kristong sugo sa Dios. Nasipyat ba na Bendelyo? Wa gyon. Ang pangutana karon, imo bang sawayon ang dili Sabbath keeper? Di kumukuha na gabo yung Sunday keeper. Ang ako diha kinira. Magpili ka sa tanang adlaw 14 versikulo 5. Magpili ka. Doon na pagsimba sa mga apostoles adlaw-adlaw busa magpili. Ana ra nga sistema. Pero imo ganing isiguro nga mag-sure gani ka. Pag sure pod, is-sure pod. Kanang moingon ka nga, ang adlaw igpapahulay. Mao gina ang pagsimba nga. Pagsimba gyud nga mao nang iya gyud sa Dios. Na inana nga sistema. Kay si Kristo gituman gud niya. Juan 15 bersikulo 10. Nagipangitaan be. Basa ko no Biblia na ka. Basa ka bayo ka. Basa ko no diya kana adlaw igpapahulay na. Goy, pagklaro dia. Kung doon ay giingon, na pagani ang inyo ganing kinaham ganing sitas, gibalik-balik ra ba ni Morse ibo ning programa? Mateo kapitulo 5, ibo ning gigamit na. Nanaas, nakasulat sa balaang kasulatan, nga, matod pa, dinhi, ayaw ka mo pagunahuna, nga mianhi ako ros pagbungkag, sa kasuguan sa propeta, ako mianhi sa pagbungkag, kung dilis pagtuman ni ini, nawara man na nagpasabot nga i-contradict. O nga naman ni Ingos Kristo wa ko mabungkag. Nga nung gamit mong Ephesians chapter 2 verse 14 and 15 sa contemporary English version. O kinira, gigamit na muna kay gisusi na maun sa prinsipyo sa apostoles. Doon na ba'y nabungkag ni Kristo? Wala. Imo mang ni-question kaganiha. Na ang tubag. Ningon man ka, gi-challenge nimo. Apil busa ayaw sa waya ang mga tao nga wala magbantay sa adlaw ipapahulay.
yawa mo gibasihan. Kinsay gibasihan? Ang Dios. Pangutana, kinsay nagsugo sa adlaw paulay des Exodo? Dili ba si Kristo ba? Kinsay nagsugo? Si Yuba ba? Naghatag dito Moises. Pangutana, kinsa po'y nagsugo? Kung si Yuba atong sundan, padayon ng adlaw ipapahulay di, ug di mi kabasa, mo nang sayop ang mga dili sabat kay Per. Pero makabasa nga ni Miss Biblia nga ang adlaw ipapahulay dawaton ba sa Dios ang pagsimba niya o ang pagsaulog kung padayon o way mabasa, husto ka. Pero makabasa nga ni Miss Biblia ng adlaw paulay di na dawaton ang pagsaulog sa adlaw paulay, disgrasya kung ka sa balaang kasulatan be. Pabor naman nimo Brad. Be, dire Brad Hernan, be, basaha ko no, tanaw ta unsay prinsipyo nga gitudlo sa Biblia. Brad Rome, ianda po nimong sitas o kang Brad Giselle. Katanaw na to. Basahon ta Brad Macarayo ang Isayas kapitulo 1 bersikulo 13 hangtod sa 14 ang atong pagbasa. Ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang ang insinso mo'y usa ka dulumtanan alang kanako. Ang bag-ong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay, problema na ni ron. Ang pagtawag sa mga pagkatigom, ako dili na makaantos uban sa kasalanan sa mga maligdong nga pagtigom. 14. Ang inyong bag-ong bulan ug ang inyong tinudlo nga mga fista, gikaligutgutan sa akong kalag kana sila, usa ka samok alang kanako, ako gikapuya na sa pagdala kanila. Dili na ko dawaton ang iyang pagbantay sa adlaw pahulay sa bagong bulan. Sa bersikulo 13 gibasa ka ganiha. Sa SDA Bible na gibasa ha. Napangutana karon asa pa Brad Rume sa balaang kasulatan ang adlaw igpapahulay di man dawaton dia na pud sa nakasulat sa Biblia ang adlaw igpapahulay tan-aw nato dumdumon o dili. Dili na kayo ka na, Brad Macarayo. Si Bindilyo ra dai si dumdum. Bindilyo ra mo yung nagsupak-supak dati. Kini mulakdos niya ni nga sitas karon atong pagbasahon. Dini siya nakasulat sa basahon sa Lamentaciones sa iyong kapitulo 2 bersikulo 6 nagingon dinhi. O iyang gikuha sa pagkamabangis ang iyang tabirgakulo. Nga daw ingon sa usa ka tanaman, iyang gilaglag ang iyang dapit nga tigumanan si Jehovah na naghimo nga hikalimtan didto sa Sion ang balaang pagkatigom ug ang adlaw nga ipapahulay og nagtamay sa hari og sa sacerdote diha sa iyang kasuko. Mao kana. Tuan na, supalpal na. Ningon ka kinsay nagsugo sa adlaw pulay bantayan. Dios lagi. Dios mismo nga nagsugo sa iyo ba siya ra pud ingon, di na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan. Ug ingon man sa adlaw ipapahulay. Siya ra pud ingon, hikalimti na ang adlaw igpapahulay. Kinsay nagpadumdum siyo ba? Sugo bantayan. Kinsa pa nag-ingon, hikalimti na ninyo ang pagbantay sa adlaw pahulay. Siyo ba? Unya, way gibasyan ang mga wala ang dili sabat kay Per. Ayaw ra dia Bindilyo na ni apa? Asa pa gawas ana, gawas nga hikalimtan unsa pay gisugo sa unsa pay gisulti sa Dios Brad Gisrael. Niya pay gisulti sa Dios sa Osias kapitulo 2 bersikulo 11. Bisan pa ang adlaw pa igpapahulay pahunungon sa Dios ningon. Og pahunungon ko usab ang ilang mga kalipay, ang ilang mga pista o ang ilang mga bag-ong bulan ug ang ilang mga adlaw igpapahulay og og ang ilang mga maligdong nga pagkatigom. Nabasa nato Brad Macarayo nga bisan pa ang adlaw igpapahulay pahunungon sa Dios. Busa naa dili na dawaton dito sa Isaias 1:13-14 ug 15. Naapon nga hikalimti na ang adlaw ipahulay Lamentaciones 2:6. Doon na po'y giingon, ipahunong ko ang iyang adlaw igpapahulay. Kinsay nagsugo nga pabantayan, adlaw ipahulay, si Yuba. Kinsay na po'y nagsugo nga giingon, hikalimti na, si Yuba. Kinsay nag-ingon, Yuba. Nagsugo taga niya, alas city size man. Napay gamay. So atong daginuton. Na, unsay gisulti? Sa nakasulat sa balaang kasulatan, tinaw, klaro. Unsay gisulti? Gituman ni Kristo 15 Gs sa Juan na tinuod man na. Apangutana asa man na. 5:17 way gibungkag niyang kabalauran o kasuguan. Pero si Pablo gidestroy. Asa nang destroy na pinungod? Didtos mga Parisiyo unang-una nga nagbantay buo gyapon ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Hangtod nagpadayon nga kami nagbasa sa English contemporary English version Holy Bible gibasa namo na naapong kaana
Kay ngano, naa pa may mga sabak keeper karon gyapon nga pares mga Parisiyo. Abi na mo wala na naa pa man gyapon nga naa man ka. Mo gibalik nimo na ang imong prinsipyo. Napangutan na karon, do na ba'y gibungkag ni Kristo? Wala. Nga naman, igo raman siya nagtuman sa nagpanday sa balaod nga bantayan adlaw pahulay. Si Hiuba ra po'y nag-ingon, hunong na mo, pagbantay sa adlaw pahulay, hikalimti na ninyo ng pagbantay sa adlaw ipapahulay. Muna'y gibantayan sa mga dili sabat keeper, mauna siya na mo ingon kakaron, walay gibasihan, gibasi tawhanon lang, ay raw, si Hiuba tao dili. Na maproblema. Si Hiuba yawa dili. Diha na problema na. Diha agad siya. Kaya ang Usiyas o ang Lamentaciones Di man yawa mo nagsugo na. Dios man. Di na mo basa si Bendilyo ne. Wa na, diha na. Kay hapdos naman. Be. Tumaga ko nun kinsa nagsulti ana? Osias 2, versikulo sa 11. Lamentaciones 2:6, Isaias 1:13, 14, 15. Yawa. Tumaga. Na, maona tanaw tang mutubag ba ni di ra ba na mutubag. Na mga previous nga wa ko kabati sa ilang wali. Hay, mo na giingon imong sinultihan istoryahing baliti. Siya ra ba na iya ba na prinsipyo ng istoryahang baliti? Ambot og kini siya nakasuway na tini sa istorya talig baliti. Natanaw tani karon na mao nang nigawas ng Juan 9:16. Juan kapitulo 5:8 ug 18. Kay para kuan kay apikin na oras na naama na. Giingon man na summarize na lang ni kay gibasa man atong miaging Domingo. Si Kristo ingon, giayo niya ang katong nagmasakiton, pagkaayo, bumangon ka, lukuta imong banig, hipusa, dada, lumakaw ka, wagin mo ingon, adto dito simbahan. Sa adlaw ipapahulay karon dito, bantay, simba dito, kay batasan ra ba nato na, wag yun. Nakitaan siya sa mga, kuha dito nga, uy, bawal man ang ipagdadasa, kuha dito, ug kauban sila kanong igong bawal, muingon unta siya, uy, gipasabot naman ko nagtambal ako nga, mani ko dili sa simbahan kay ipabantay ko sa adlaw pahulay ibatasan ra ba niya nag-ayo nako wala gyud napangutan na karon mao nang nigawas niya sa si Kristo katong tawhana di gikan sa Dios kawa siyang bantay sa adlaw pahulay mao na unsay gidawa unsay pagtos mga Parisiyo si Kristo di gikan sa Dios wa magbantay sa adlaw pahulay una parehas lugar mi ana kami nagtuo kami nga si Kristo Dios Juan 1:18 mao nang naas katiligbang Kristohanon wa gid manumbaling si Kristo gibasa atong Domingo 9:16 o sa Kolosas 2:16 sa katiligbang Kristohanon sa magandang balita Biblia sa Tagalog unsay gisulti Kolosas 2:16 kaya tuwag na kayong pasasakop sa ano man tuntunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga ayaw mo to pistahan ni sa inyong wala pagbantay sa adlaw igpapahulay. Niya wala. Niya mo na musaway gani ka mukuwit kas mga dili sabat keeper klaro hapon. Nabay gibasihan ang mga dili sabat keeper? Anara. Una gikarga ra ba nimo mga ministro sa PBC mga ministro mo nang among gitubag. Karon pangutan na pagtubag namo si Pablo destroy ang kasuguan, balaod ni Moises, asa dapit ang ikuan. Kato paras mga Parisiyo sa Saduseo, destroy gyud. Kay ngano, di man bungkagon ang adlaw ipahulay kay padayon man. Dabi pag abot ni Kristo kay gituman man yang giingon sa amahan, hunong na mo, hikalinting adlaw ipahulay, destroy gyud. Asa na destroy na? Dito unang unas mga Parisiyo. Nining panahon na pag mabantay ka, una imong gamiton hapakon nimo ang dili sabat keeper, destroy po ang imong rason. Kon dunay giingon ni Pablo Ephesians chapter 2 verse 14 and 15, destroy to the law of Moses. Mao po na. Kon imo ming banggaon, destroy sa imo pong katarungan, guba ang katarungan mo o kami imong banggaon. Na nga sistema. Busa mga higala og mga kaigsunan. Tanan nga mga sabat keeper, atagi mig pasensya tungod kay kini among gidala sa kahanginan. Tungod kay iyang gipang latigo, iyang gipang hapak sa iyang rason nga mga sabat keeper dili gyud iya sa Dios kay maunang strategy sa yawa ilang gisunod. Busa igo lamin nanubag sa isyu ni Mitchell Bendilyo, walay isyu ni Mitchell Bendilyo, walay among tubag doktrina ang among atimanon. Wala naman kami oras sa ngalan na lang sa balang magtutudlo Divine Master Tomas Dino Senior ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini usab ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo uban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kino sabi niyo igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Kinusab si Brother Rumirama Camus. Kiniusab si Brother Gisrel Macarayo kamimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.